kon ang tananing kalibutan. Ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal. Dila, kadiyot lang! Asa man mo? Padong na mi muli, nagkuwat na magod si Christian na mo. Iyan ang bana si Christian bay. Pero may mangod kong nagandong sa itong mga happy moments kanina. Mao nga, higyon na ako mahimong makalimtan. Kay para na ako, maura gito ang akong mahimduman na malipayon. Kung sa mga ganyang buot na may pasabot. Christian, lisod ba kong sabton? Taas na kayong panahon na nipalayo ko ninyo. Pero nibalik ko karon tungod kay Ayun sa. Hoy, na! Oh, naarap ko din nang! Alin nang, dayon! Na! Nasubay man lagi ka? Oh, kinako nilakaw ka dong. Dong, Oh, kanang magbalita lang ko nimo ba? Kanang mit ba magpalabada baron ka? Ay kay ikaw pagsampit na ko dong. Pwede rin ako imong palabon sa imong mga bulingon. oh, maayo na. Wala problema. Ay, salamat. Ay, para sa na rin mo dong baro makasave ka. Sure. Barato biya kay akong serbisyo. Okay. Oh, may nalasab para nako dong ba natay sideline dire. Bilig sa kunin mo mangitag kwarta nang da. Ay, dili ba ya ko mo kumpiyansa dong. Mangita gitang pangmarta. Kana akong pag-umangkon dong, kana sa Almira. Perting liwata anak rin ako dong. May kayong mangitag pangwarta, kugihan kay tanan. Tanawa dong, karon si Almira, kwartahan na. Uy, si Almira. Pasan mi nagkaila-ila na niya nang da? Paila-ila yamin na. Oh, sige lang daw. Ako lang yato siyang pasuruyon din he. Ano magkaila-ila mo? Sige na! Para magandang sa kong pagkaon kung masuroy si Almira ng Almira. Butan na, gini mo dong. Oy. Wala problema na. Dong. Oh, Kaya unsa din ay magibasa dong. kanina, mga script nila. Ako na yung trabaho. Ikaw buhat anak. Of course, yes. Oh, writer day ka dong. Oo, nang. Mga bitaw ni bakasyon ni Godere. Namo ko gisuwat nga story. O gusto ko, nga mintras nagsuwat ko, na ako'y kapunduhan. Ngi! Lodoto din na siya. Dilisan na ko eh. Lisod sa ding mag-writer ta, kay na, kinahanglan lagi ka sa mood kanunay. Mo basta di dong? Mawagin nang. Nang, by the way, tugay na ba na sila nagminyo silang lila kung si Christian? Tugay na sila nagtuyo? Ikaw dong ba? Kamutikod yung kunin mo dong. Murag, interesado kay kang mahibawas kinabuhi nilang lilak og ni Christian da. Kunya, mudayo na juday kag adto sa gawas? Di na ka mapugna? oh, dili na. Naway niya, mas amo sa ka mo balik. Ambot lang ka kung kanisa. Tanawon lang niya. Depende sa panahon. Uy, my loves! Oh. Are oh, na mo dayon siya lagi larga si Kuwari, Almira. Mau ba? Oh, Ay. Mamasin lang ko. Basin makakita og swerte sa gawas. Swerte. Isa pa man imong ipangita. Ang kwartahan naman ka. bitaw dayo. Dili kwarta ra ang makalipay sa tao. Kana, tinuod yun na. Kung dili, makita nimo ang tao nga muhatag og importansya nimo. Nga ikaw ra gyud ang pinaka-importante sa iyang kinabuhi. Tanan, naa nimo ang iyang una-una. Mo ba? Naisa ka dito. Nasa ko'y tanaw. Oh. Please. Na. Nasina gyud ko ninyong duha.
kay si Christian. Ikaw ra gyud ang naa sa iyang una-una. Na uy. Puhon. Makita ra sa jud ka og lalaki nga parang imo. Ikaw pala ka na. Hinaot unta nga malipayon ako. Ait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan, so why kinatuwa, wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan, so Kala gyud si Cristiano o si Lilak dong, Mhm. taod-taod na gina sila. Taod na ilang panagtipon, pero kami ang kaming mga kaliwat, wa gyud mi makauyon ana ilang kahimtang, uy. Wa man may makagustong Christian. Wa man na siya ambisyon sa kinabuhi. Kontento ra kay na siya siyang pagkamananagan. No. Nakalahutay sa Doroys Lilak anang Kristiyano. Mao lagi. Nakalahutay gyud. Saon man nga, pero ti man gyud niyang gugmahang Christian. Wa man sad siya mogamit siya utok. Kasing-kasing may yang gigamit. Wa nang tawgon siya bugo. Ana ra gid siguro na nang oy kung may love ka. Mao, in love in love. Mag-unsa man ang in love nya di ka mo-asenso. Well, naa sa gid siguro itaw nga dali ra makontento sa ilang kinabuhi na. Tinuod sad na si dali makontento dong. Pero noon sa layang bahin, tungod ka tingali kay gwapo si Christian. Pero dong unsa man ang kagwapo dong, nya ingon ana na sad atong panginabuhi. Di ta magmalipayon kay watay kwarta. Pero time pa dong. Ngano, murag nagsige magpakisusi sa kinabuhi nilang Christian ug ni Lila. Writer magod ko nang. O gusto ko na usa si Lilak nga himuon akong subject sa akong sugilanon. Mao ba? Himuan ni mo siya sugilanon dong. Ayaw mo kabalaka. Kay tabangan taman mo. Kutob sa akong mahimo. Salamat ha. Ay. Ug mga anak na gani mo ni Christian. Nya, babae niyong anak. Ug mahimo, Almira ang inyong ingan. Manugod taong di. Puhon. Kung magkaanak ni Christian, panganlanan na mo og Almira. Kana, ang babae. Salamat Lila ka. Kampingi si Christian. Kay mahal kayo kanya. Mag-amping dito ha. Sure. Sige. Dili na ko magdugay. Mupauli na ko. Oh. Sige niya, na. Hapon na ra ba? Pahatod na di ka ni Christian. No. Ayaw na lang. Maikog na kayo. Ayaw, kaikog din ha. Oy, my love! Christian! My loves, Uy, ano man? kanang ihatod si Kuan di, Almira kay hapon naman good niya. Maikog ta ba? Oh. Ano? Sige. Salamat kayo. Sige. Basta. Mga sunod adlaw siguro. Mulargan ako. Pag-amping dito ha. Sige, salamat. Sige, ayaw mo. Sige, magluto sa order, my love. Isbo na ako. Kung doon na gani may problema, ayaw lang pagpanagana sa pagkontak ko. Lauman ko na. Ug ikaw, amping biya dito ha? Salamat. Sige, ako na lang dito. Kay, managat para ba maroon taon-taon. Sige. Amping. Salamat. Christian? Amping ni Bea Kililak ha. Kung ikaw, pag-amping ka. Kay baho ko, nga bisa gamay. Wadyo ko'y luna diya sa imong kasing-kasing. Apan, gidawat na ko na. Almira? Ug karon, nakasabot na ka. Kung kinsa ang lalaki nga akong gipasabot, nga makahatag og kalipay nako, ug kinsa ang nakapasakit nako, ug kung kinsa ang hinungdan nganong mipalayo ko dining nakita. Pag-amping,
Bakit? Ano ka, uy? Bakit kayo, day? Ano man? Yaan na jud ako akong higog mga Almiras. Bakit kayo, day? Hihila ka kay Mularga si Almira? Oo, para ka na ara. Nasakitan ko, day. Papaganay ko kasulti sa akong gibati niya. Iyan akong gibiyaan. Pagpuyo din ha, uy. Ang katawa, masagtan mo, hilak-hilak pa. Tawa man ka, day. Ikaw ba sa sakitan, bi? Lalim di ay. Kaya magkilak-hilak ka, saan may mabuhati mo, anak? Ang lagi, day. Pamang ko kasulti sa akong gibati, day. Mularga na siya. Ay, Ano aman siya mo balik, day. Pagya po ko kasulti. na. Problema ni mo, no? Nga wa ka kasulti sa imong gibati niya. Lodo uy. Ina. Sana pag-adto lagi, day. Nga, mauwa man ko kung makakita ko niya. Oh, ato sa ila. Aniyo na ni mo? Tuka. Amaling ka. Almira, I love you. Yung mudagan na yun ka. Pabongga, wala ka mauwaw. Hindi, day. Hindi ko na mao. Alam mo, ikaw noon, si kagilak mo, si kagbata. Kabikog tubig dito, doy, be. Ikaw na nasakitan, day, bi. Ah, maskitan siya. Grabe, uyab na ni mo, sige na, okay. Ikaw. Awa. Awa. Ikaw, magot. Kumbulit ka, ni my love mo. Hindi kayo nasakitan, bi. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why? Day? Uy! Almira! Di ano na di ka? Ha? Saan na gimuhap? Magandang na nalikod siya. Oh, mahina yun di ka? Oo. Dinalian mo niya akong paglakaw. Ay, patay pa. Ano man ka? Ano ka? Ah, kuan. Huwag man siya. Siwa man. Klaro ka ikang nag-uol ka. Sa may problema ni mo? Hindi ko, be. Sa man? Huwag lagi. Garado ka ba? Okay ano? Mahala, sige. Dayon sa diha, maghikay ko sa itong pagkaon ha. Gawas una ko. Siya? Oh, ano day? Ganong masakitan man ta kung mubati na ta gusto sa usa ka tao. Kumusta? Ganong dugay man ta malimot sa usa ka tao nga atong nagustuhan. Dili ka makasabot. Pulos na lang ta pagpangigi. Father, istorya na ta. Kaya sa mga ko ng tawhana. Ayaw na lang siya. Ay, sultihi ko. Kung saan ko na ko pagtabang ni mo kung di ka masulti? Ina. Huwag may makatabang na kuan ni siya. Gidawat na lang nako nga dili gyud siya para nako. Ako ba? Paglibog baya ko ni mo, day. Sukad sa una, yung ko'y na matikdan, nga na kay nagustuhan din sa ato. Ya karon kalit ng kagaguol diha. Dede. Sutihi ko na ko, be. Sutihi ko. Unsa man. Sultis tinuod, ha? Na kay uyab din, he? Ha? Huwag man siya. Pero doon na lang ko'y nagustuhan. Ug dugay na kaayo siya diri sa akong kasing-kasing. Ug huwag gyud siya mawa sa akong mga una hangtod karon. Nambot ni Almira, uy. Ngano kang di siya masulti na ako? Sultihi ko ko, Sige na lang siya.
Di na lang ko masulti mo. Pasensya na ka ha. Ako na lang ning taguon. O, manghinaot lang ko nga malimot na ko ani. Hala. Di man di ka masulti, awa na ko'y mahimo ana. Hindi lang siya. O, manghinaot lang ko nga makita na din ako ang akong kalipay. Naot pa unta day. Naot pa unta. Naglibog din kong Almira, no? Na naman ta niya tanang kwarta. Pero, wag di man siya malipayon. Wag gihapon siya kita siyang kalipay. Nga, usulti siya nga, gigugma ko na siya. Hindi ito, buti, hindi siya masulti na ako, pinsa. Bitaw no? Kuan? Iyasad na. Wala siguro siya swerte bahin sa yung anak. Dili lang kwarta makapalipay sa tao. Sama na to. Malipayon ka bisan may kwarta. Mamasa ko naghunahuna nga madakot ta. Dili ko gusto mag-antos ka uban ako. Mao nga maningkamot ko. O duna na niya kay tambot nga dako. Kadaghan na tagpuag isda. Sa kwarta na ka. Hinoon, hindit man ang mga andrita. Pero di na sa nato pungsun sa. Kung unsay naa nato, kana. Kinahanglan nga makontinto na ta. Pero ay kabalakan ako. Basta kay naalang ka sa akong kiliran. Halipay na ko. Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, sa way kinutuwa. Wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, Ha? Una si Almira ng dulur? No. Milarga ganin ang kadlawon. Unsa gud taon ni. Wa man jud siya magpahibaw nako. Ha? Kaya nga magpahibaw sa siya nimo? Ang naman siya dihi. Kaya nga naman? Kay kanang kuan. Nga, Kay- uyab mo? Ah, Uyab ba lagi mo? di noon ang dulur. Kung nakasulti pa lang ako niya ng dulur, kung naka-explicar pa ako na. Uyab ng tami karon. Dudoy ba ya? Kung naka-explicar sa kuno kaniya, nakapanguyab ka. Nya, siguro sa jud ka kaayo nga sugton kaniya. Aw. Pila ragoy pad sa taon ng dulur. Nangandoy ka baya dudoy in town. Ano nga pagunahunaan na doy oy? Magminyo na to sa Almira Amerikano. Anong guntaong di ng dulur? Di tayo may bagay? Hala, wag kayo sa amin sa inyo. Di mo bagay, oy. Lahi ra, no? Lahi ra. Lila! Kumusta naman ka? Okay naman. Niya, nanindag hapong isda. Mao ba? Sige ha. Anak kauna kay napakuhatda mga suki na ko ba sa kanila. Sige. Lila! Kabihot lang. Ha, unsa man na kay tuyo nako? Naglikay ka ba nako? Naaba ko'y nahimo sa'yo? wala nailaan
Na, ikaw ba? Okay ra jud kay kuani. Ha? Ay nagkabalakaw okay ra man. Sa magiday sa anak ko ni mo ba eh? Wa! Muna sayop ni mo. Kay wa kay sa anak ko. Lagod di ko ng tao nga way sa anak ko. Di ko gusto nga makig-amigo nimo. Usa pa. Ina na matika nga na ako'y bana, di ba? Nya daghan sa kay himantayon diri. Ana gani. Hangyo lang ako nimo ha. Kung gusto ka nga makihigala nako, kana dili tinuyo ha. Pa ang gipangadoy ning dukan wala na ilang pa ang gimahal ning dukan sa way kinutupan kun dili ikaw da ug wala